Bueno, manghigala magkasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Jima. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jima. Problema bahin sa kuna bana nga medyo tiguang na, pero tungod kay prosigido og mapugsanan kaning makigrelasyon ako, nadagid ko og naminyo gid mi. Pero sa di pa nako sugdan nga akong sugilanon sa dihang nangamural pa siya sa mga babae nga iyang nagustuhan. Magkapait yay nga batiyon ning dukan, diin ang pugmata way kagawasan. Apan ang koron ko ang katungod sa paghalad, halaran ko ikaw bisan sa dambulan. Hala, uy! Kanindot sa imong tingog, uy, koy. Ako tong bididikit ni mo akong awit, Pres. O ba? Ay, dali, dayon, koy. Sa kadiri sa taas, dali. Akin ni. O, lingkod, koy. Salamat, Mares. O, namaligi ka, koy. Sa may ato ni mo. Di ba halata, Mars? Ni ako kay mamisita ko ni mo? Oy, yamat ra. Sa imong edad, koy, mamisita pa ka? Kung ano mo din ako edad eh? Uy, kayo mo ka, koy? Kung manginahanglan kong lawas doon nga kalipay, makahimo pa ka? May ako. Huwag mo akong ismulin, Mars. Kasultihan ti ka, willing ang able pa ko. Makahimo pa kayo ko sa mabuhat sa batanon. Ay, koy. Lagi ako. Ay, nakabantay ra ba ko ni mo, koy, no? Nga magtakiang ka na kung maglakaw. Ay, sahay naman. Kamutukar ako arthritis. Ha? Dali ka naman gani kay hangakon, koy. Alam mo kat ko bukid. O ka, taas nga lakaw. Natural. Hangak mangita. Nga arbay paan ako, koy, no? Muraginig po si Saveco. Pingalimang tadayan ka, ani di na ka makabarog. Ay, mapaganing idagan kang sungayon. Yamat. O lagi-lagi niya usman. Sugot na ka na ako. Sige, ako na nangunahaw na og makadagan ko, ya. Sige na agyon ha, kay sultihan ka, Mars. Kung ako'y mahigog mo, no retreat, no surrender ang gumaha. Kabantay ka na. Wa. Mao ni ang kalaki ning takoy. Kuto sa magitan ining batan-ong chick sa among baryo, iyag yung panguyaban. Di ako higayon nga ako na sagi pamisitaan. Tunya. Ay, ubay-ubay kini ako nalabahin da. Hinahinayon ko na lang nigbilo. Lungawin mo giliw. Ay, marunong may nangharana. Tablihan ako ang bintana. Oh. Mahal kita. At lungawin mo, ako'y nagmamahal. Kanindot sa imong awit, koy. Alam tuloy mo, Juma. Mao pa? Dali sa kadiris taas, koy. Okay, saka na, Juma. Si takoy pa, nang harana. Bayan, nagtabawaga. Nagbiga lang di hapon. Wa taon ko magbiga, Pipe, oy. Tarong ka ng nangamural sa imong anak, oy. Wa ka mangilugi. Wa ka ba pangilugi ang kay panulsi mo. Batang uling akong anak. Ang na ikamaguang kayo niya, ha? O, naman mo pataas kayo kag tao. Pagdirbay mo yung kopi. Pagdirbay kabuang mo. Masakan ko ninyong hagdanan, Pi, ha? Saka, pero hapsat ka ninyong tanak ko kayong sundal. Ayaw, Per, makriminal ka. Dili lang. Ibuunta na naman kang lubing akong hakakanan. Kana bang lawas lubing hakakan?
Sus, Marius, ni mo kay. Papipe, basta lang ko na siyang mamisita. Lang man na siya sa danawaton sa dato siya sa minatarong nga paagi pa. Pastilan. Swerte ka ba kayo ako? Kaya waton ka sa akong anak. Hala, dayon din. Oh, kanay papa supportive sa anak. Ha? Masakit ko. Oops. Ay, agoy. Ay, gano ka ako? Ay, taas sa ninyong hagdan, uy. Sakit mga hawat o tika nga ni. Ate, mo ka na. Una, paluma ka pa o pambisita. Gilang. Kawantahon na ako. I can manage. Nakasakag na kanayon kita. Tiplay ko kape. Be, samtang magkukabildo mi ni Jima. Kamayo ba yung hiluan sa tiguang? Ayaw, pe. Umaabot na ba ko mong umagad, ha? Sagad! Recorded by X Thunder Gaming. Kontra kay sa buot ni Papa Pepe nga gipamisitaan ko ni Takoy, kay lagi maguwang kay siya nako. Wa may gusto si Papa niya nga mamahimo nako siyang bana. Unya, Kunin mo tugutan nga makadayon ko sa imong dughan, Jima. Ug dawaton ang akong gugma. Di jud ko magduha nga pakasla na yun ka. mga sawa gid nako koy. Oo, tinuod, Jima. Na, mao na ron. Buno man lang gani siguro gahit mo ko. Gahi pa ni Jima, oy. So, yan good. Di ba, magkigon nga perfect ka, kuya. Muna kay si Ricky Garing. Kaha koy. Lagi. Abe, suway ko, suway. Ay, yati lagi ini ron. Ikaw sayo kagyud Jima nga ulit akong guwang ko. Wa gyud ko maunsaay sa panahon. Wa mabunog. Ay, himos pa kayo ni. Himos? O di bagtok na? Di sa... Hunahon sila na akong maayo ha. Hunahon ako sa makadaghan koy. Kay sayod kagyud nga may uyab ko. Hain, si Roger katong batanon nga basketball player? Archie, Ah... kaila ka niya no? basta babae nga interesado ko, kinahanglan ilhon ko gyud kung unsa iyang background, kung unsa iyang hilig o gusto sa kinabuhi. Mao ba koy? Ano nga ito man taong katong Roger nga chicks boy man kayo to, daghang uyab sa lakton na pagkasulti. Ha? Sakitan ka lang niya, balikirok itong tingkaw katong tawhana. Takoy. I-shoot, Roger! I-shoot! Sure, i-shoot! Aron makashoot ka na ko niya! Kinsa na siya? Hala no? Oh. Hi, Roger! Hala, si Roger mo na. Ubay ka upang babae. Di ulo na ko, Bia. Roger! Unsa na inyong ipuhat? Oy, Jim. Hala, kinsa na siya? Kuan kining Unsa mo, ha? nagkilaw. Unsa yung kilaw? Iyang dila. Maluibon ka, Jer! Bitin ka! Jim, Takoy, ikaw! pinasuggan ko rin mo. Takoy, gusto ka! Mabayidor si Roger! Iya ko kipasakitan! Daghan mo sa kinabuhi. Samtang kung aral ka na ko, ikaw ray tag-iya sa kong kinabuhi o gugma. Takoy! Tuguti ko nga maangkor ang imong gugma, Jima. O ipaniguro ko nimong dili ka ginugmahay. More pa, ha? Cross my heart. Takoy! Recorded by X Thunder Gaming. Tuot man, wadam ha, wagid mapugi, nakasal gid mi ni Takoy, gidawat ako iyang gugma. Unya to? Ikaw lalaki. Dawato na bang mahimong kapikas sa imong kinabuhi kinibayana ug mahimo nimo. Oo, kayo. Wapa ko mahumano Karaan ba yan eh? Karaan bitaw, hangol. Dawato na bang kinibabae nga mahimo nimong asawa sa tibok ng kinabuhi. Oo, lagi rin. Sugod na kang nag-oo gani harap ko lingon. Ikaw babae, dawato na bang mahimo nimong kapikas sa kinabuhi kining tiguang. Og mahimo nimong banas tibok nimong kinabuhi kining tiguang. Audrey! Klaro na ko babae. Dawato mo ba nga mahimong kapikas sa imong kinabuhi kining tiguang?
Pikas ha, dili amahan. Labaw pa, madili uyuan. Dawaton, Padre. Kon mao, wala ko'y mahimo pa. Inyo ning desisyon ha, way mayahay. Mayahay? Mayay ba? Oh. Dre, pare mo ka tinood, Dre? Mambotal ni mo, di ko sure. Uy, PS ay bangag sa ilong. Patay kaya. Nakasalgid mi ni Takoy, dako kayong hikay, kay daghan man ang ni sponsor. Tinuod gyud ang panultihon nga nagkanayon, buta usahay ang gugma o age doesn't matter sa gugma. Unya, Inanay nang nanguli ang mabisita din. bitaw nyo, daghan kito sila ganina pero karon na, gamay na lang. O, mauna ni panahon, nagipaabot to. Huwag akong ikahinamon na. Nga naman. Panutas kwarto na. Sugdan na nato ang atong honeymoon. Tuoy man, nanood mis among kwarto og nag-honeymoon. Unya, Takoy, sigurado ka gid ining atong gibuhat ko eh. Labaw pa sa siyur. Dili ka magmahay. Sigurado ka, nga may mahimo pa ka. O lagi. Takoy na ko ni. Igo ka ni karoon. Mura kag juga pa ako'y gud. Bantay bitaw ha. Huwag tayo na imong budabi. Kaya buon sa nako ning akong barunga. Sure gid ka ha. Lagi. Kadiyot sa okay na, nahubo na ako. Karon, way lang ay handusan tayo ka. Oops. Wag ka igo, wag ka igo. Ay, wag ka igo. Wala ka igo. Ayaw ni ay. Andas na sad lagi. Ini. Wasad ka igo. Ala, wala sad. Huwag mang hawak, bi. Agoy, agoy. Unsa na? Igo, kukoy. Maklian ka lagi. Unsa na? Mao ni ang problema nako sa akong bana, Ati Pres, Inday Bam, Kuya Guliat kakigul. Tiguwang namang good. Hambugiro ba kaayo nga makahimo pa sa buhat sa magtiayon. Pero usahay mo makaigo ba ya? Usaw ka mo ang pasultihon. Kaigo pasad mo, Gemma. Ate Pres, Okay, ang sedo na to karadlawa. atong sender Ate Pres si Inday Jima. Oh. Jima. Inday Jima. Yung problema ning Jima Ate Pres kaniyang bana nga Magiro kayo Ate Pres, bisag idara na gusto gyud kayo mubuhat sa mga binatan-on nga buhat ba kanang sa ini kagabi kanang nga chula-chula kun sa man niya toling isgutan kayo mao gini ang problema ron. Nya kana laging do na may higayon nga okay ra iyang panglawas pero usay lagi makaingon Jima nga makahimo pa ka sus ka usa Ate Pres pag human ang kasal sus nakaingon siya gani sampak balian. Nakana tao siya. Oo. Unsa na? Balik ka pinan. Naanak na tao siya Ate Pres. Mo ni murag unsa man unsa ikatambag nito ita. Kamo Ate Pres. Unsa man tiguang naman gud bugiro kayo unsa man makabuhat ulit ito. Magtiayon unsa man kamo. Unsa man yung tadaw niya sa mabida ko iguliat tiguang naman pud Ate Priscilla. Mo di ko problema. Ako ba na tiguang bro. Ganahan kay siya ng mga buhat nga binatan-on Ate Pres. Mo ni ang kuan. Problema. Di, uy. Sagdil na day. Ilang good. Sugot mo na mo day. Kaya mo ka niya. O bitaw. Ug di mada kadang Hawaya. ano lang nimo sipitan lang nimo si mulukon-lukon. Ingong mana, luwa di. Matud bang aning tigili sa una concentrate papilit lang. Ari gimay mo. Bam! Ari sa diri ba itutog dia bam. Ali sa lali. Unsay problema? Unsay imong katabagan ni abi? Para nako dilim kayo bugaat ning butanga. Ito ako para nako Dili naman ni sila kay doon lang ako natimanan so sa mapunta na Guliat makaigo ka. Murag lapel mo to punta na. Makaigo ba sa kuno? Doon ko ipambit diretso ha. Genesis 1 versikulo 28. Karon. Ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan og lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Karon, nganong ibasa ni nako, ang pangutana ni Inday parte sa ilang gibuhaton isip magtiayon. Gibasa ni nako tungod kay kaning mga butanga dili na man still nga hisgutan kay ultimong mga mananap kay baluani.
May tao tinawad na. Ultimo mga kinhason. Mga kinhason, kanang mga... Diba, ang gililangaw ba? Kita, mga langaw. Kaya natural ka na, pagbuot ka na sa magkagagahom, pagbuot ka na sa kahit saan. Pagdaghan ka mo, di ba? Oh, dili naman still nga mo tana ka painday ug asa agi ang udyo nga ato ba sa kanginan ug ari ba sa yuta. Kasadpan, Oo. bagatan. Oo, dili naman still Wa kay kainis. sa ko nung yun ultimong mananap kay balo na mabito ko bangulat ka tubag ingon nga. Ah, Itudlo ko na sa eskwelahan ang sa elementarya ba to, high school ba to, sex education. Mo ba ninyo? Dili naman ni still. Kibaw naman ang kuha na bisag ulit matudloan, kibaw naman na sila. oo. Oo. Ang ako na yung nagkatiman ang rulyat nga kanang angay tudluan. Okay, saban. Kadong nagpabuhay pa ko sa ilang Cuenco family. Akala ba ito ilang iro, tudluan. Oh, kanang isang mga... Ano iro itong dagko kay kang tupong sa tao ng German Shepherd? Ah, tudluan. Tudluan, agakon, hindi Agakon. ka daog tungkol sa Ikaw, kadako. nakaaga ka. Okay, mahal kay bayad na ay magpapaliwat. Ah. Mahal kay way back 1973, ang bayad ko na to 300. Ah. 1973 pa to kung magpaliwat na magpaliwat mo na. Tag 300 niya. Wala gyud mo agakon kay di man sa kadaw kay dako makaisiglawas. Tinood na eh. Oo. Tama, ang bisa ka ng mga anay, bam. Agakon man na ang kanang butakal. Agakon, magyapon na. O kanan dili tingali Bisaya. O, kanang mga dagko ba? Okay ka na mo Bisaya bisag magdagan pwede mo. Ah. Oh, muna nga kani nga akong giingon din dili naman ni Miss Tel ma'am kay putana pa nimo kay kana si Manoy Takoy kibaw na siya kay sa ako naging ultimo mga nanap ultimo mga kinason ultimo mga amo na kakuha ka ng tawgo sa kumang magulit ko yawa sa kamunggay. Ito, yawas ko mugay. Gagmay kayo man lang na nagpuyo sa kamukha ng mga daon. Amo tayo kumama mo tayo mulito ka na. Oo, ano ba? Pero kami yung nagpuyo sa bukid gulyat. Ultimo, kaya lang ka gangis. O sabihin English? Oh, gangis. Oh, crickets. Oh, gangis gulyat nga sa kanang kilom-kilom. Oo. Gangis sa udtong tutok. Kanang mo tingog. Oh, kanang gangis sa tutok ulit nga bisag ate alas 12, alas 1, alas 12 tingog. Ug imo nang duulon, dili mo maklaro kay ngayang pakuburag cellophane. Mura na siya kuan, bam. Kanang murag kan dahon. Oh, kayong- Kung mo tipo na sa dahon, di nyo kakita. Basta kaya ako nakita, kung mo siyang duulon, ang yala was rulog kasi mong kimingking, pero niya, gamay-gamay sa kimingking, niya yung pakumurag, cellophane, murag plastic nga, imong duulon, mulipot na sis mo, tagwa sa pikas kahoy, pero lahi po itong gangis gulyat nga, tang adlaw rin mo siya magkita gulyat, yung gidakon, mura na tukog sa Sa lubi. lubi. Gagmay kay glawas, puwaw glawas. Kaya nagkasumayan na. Oh, gagmay kayo. Kanang sila, magkita ko na sila nga kanang mag-make, kanang maglablab, yung tampo nga. Mananap lang gagmay, ha? Gagmay kayo. Oh, munang dili naman ni Stel. Oh. Sayap itong ako. No? Nga naman. Ha? Nga naman sa reka. Yung ipaagak. Aga ka na bang? Butan eh. Ikaw na ko ay puzzle, Tihan.